Mga Panultihon, Kapitulo 3. Tambag alang sa mga batan-on. Anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimo og taas ug mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud isalikway ang pagkabuotan ug pagkamatinumanon. Ikuwintas kini sa imong liog ug isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tawo ug makabaton kag maayong panabot. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayud. Kahadluki ug tahura ang Ginoo ug isalikway ang dautan. Kung buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad ug muhupay sa imong kasakit. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manobra ang imong bino. Anak, kung pantunon ka sa Ginoo, hatagi kinig imong kabug-aton ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Kay badlongon sa Ginoo kadtong iyang gimahal, sama nga badlongon sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Mas daghan pa ang makuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kinig bili kaysa bulawan. Bililhon pa ang kaalam kaysa mga alahas ug wala gay labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimo og taas nga kinabuhi ug maghatag usab kinig dungog ug bahandi. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi nga anindot ug maoy magtultol kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam mohatag og kinabuhi ngadto kanila nga magpabilin diha kaniya. Gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang kaalam. Gipahimutang niya ang langit pinaagi sa iyang kahibalo. Ang iyang kaalam maoy nagpadagayday sa mga suba ug maoy naghimog ulan gikan sa mga panganod. Anak, ayaw gayud wad-a ang imong kaalam ug maayong panabot. Ayaw sila isalikway, maghatag kini kanimo og kinabuhi nga anindot ug malipayon. Dili ka maunsa sa imong paglakaw ug dili ka gayud madagma. Dili ka mahadlok kung matulog ka ug mahinanok ka sa tibuok gabii. Ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalagman nga sama sa bagyo mudangat ngadto sa mga dautan. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaot. Dili kaniya pasagdan nga mabitik sa lit-ag. Ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa nagkinahanglan niini, ilabi na kon aduna kay mahimo niini. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isigkatawo kung mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw paglaraw bisag unsa nga makadaot sa imong isigkatawo nga misalig kanimo. Ayaw pakiglalis sa wala lamay hinungdan o kung wala siya makahimo kanimog dautan. Ayaw kasinahi ang bangis nga mga tawo ug ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan, apan ang mga matarong iyang panalipdan. Tungluhon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tawo, apan panalanginan niya ang panimalay sa mga matarong. Bugal-bugalan niya ang mabugal-bugalon, apan kaluy-an niya ang mga mapaubsanon. Makadawat og dungog ang mga maalamon, apan ang mga buang-buang maulawan.